ang katao. Ayan. Animal, kaslamo na kuturan nga piyot dating buyod mo. Okay ka lang, okay lang. Makasao, okay. Ano Ano na makasao? mo? Ay, hang ka no makasao. Makasao mo. Ay, sao. Awan ko na. Awan ko na. Ate mo parehas kayo mga factory, di ba? Ninya, tinagan mo, Manong. Ito. Ninya ka na utot. No, utot na to, isi kamot di marabute. Ayaw bang mansura tao. Ay, dito'y tuwa kayo, gano'n tayo bangin. Sagay sa kayo, makan. Agay sa tati partner. Makan, ay, nanatok. Ingay na ko rin kang piliak. Ay, Piliak ti bagay. Dato yung latam. kaslakas na sumibag mga banyas dati. Kaswangaringan ni Ay. Aging-gingin at tilubaw. Ay. At kaya na naapo Diyos nagunawan. Ay. Lay, nagpisaging-gingin Ay, na. kano kasawa na bukbukong. Nagukaw, magukaw niya po Diyos. Ay. Buwar niya po Diyos. Ay. Nyanagan mo tatayan. Ito. Ito, si Kangay Mal. Animal ka, katawa ka sa kalabang. Kataw, Diyos nga sa may tiping ipon na. Ang karangit, malislis, nagigis mo Mal. Ay, nyanagan mo Mal. Na. Talbal. Kas na naman may ati audience na dito yung umidit ko na tayo. Ikaw kini Salvador, bigla rin war na po Diyos. Ay, Ging-ginginag. ay, Ingay, kuna na po Diyos. Aday sa Diyos ko. pinya di jay. Gas pangarigan. Ay. Aging-ginag. Ay. Bunawak tilubungan. Ay. Ngam kaya't ko kumaituloy yung kumaitagbiag. Wag. Agpili ka kinyada dagito nga duwa no sino asawaom. Ino sino, itipisok mo, jagreng-rengat nga daga. Ay, kaya mga asawon pagpilyan na ni Apaw. Wow. No sino maasawak doon na ang kunuhan ang agpili. Sultupon na jiringan. Wow. Ay, nasuling, pilitot na ungapon tataringat ay pisok ko bagbagay. At nga, Kumakamutan na nga sulang asawa. ang din kaya kinakay. Ay na, mag-asawa lang karunong konsumisyon ko pa. Baka nag-ungutak kinya na awan pa'y bagas, awan pa'y sidaan. Kung anak kinya, mapanal pa ako gumabi eh. Adi nga gay, high blood ka lang karunong ka. Ay na siguro mabitog ko kasi uong nga maukrab. Ang ingay. Kunang ti pasarilitan bagtitan. At tama mo mga 95 ka niya tayo, suda 99. Nagkatugay pa'y guyot mo, nagiti pa'y kas na pagmulagan na ugan. Alat na nakutan. Katawa. Ang do'y nagmayat do'y asawa amin. Uray parusukan dati, katawa lang ka. Uray lumakay dati bisina, nagkakatawa lang. Okay na. Masikaron, naagasa na. Bayatan. Ang Manutaw. takas niya mapangkantay, tititit. Nanagan mo tatayon. Itot. Naganag. Ito, manutawang mo. 30. 30! Wow! Ay na, nagsapa ka mga nalungtutan. Naklapas ako ti 30 ng mga nagkasarupak. Si Kakay Mag, manumot ti taon mo. 40-nan. Na ina, di ka pa nagmarmara sa baka lang akang kan. At agaramidan tayo. Agaramidan tayo. Uy, yung katawa. Dumawa taman ti talita, ibaot ko man laga ko. Amo yung nagsala. Amo yung tagsala? Balsay. Siya. Uwal. Si Uncle, amo bisala. No kasano mo ti kinagigigis na, siga mo ti lungkot mo. Agsinukat kayo mga katauhan. Sige. Oh, dato, dito yung latan. Tanong Tuyok. ko. Ay, naabang. Babe! Okay, behave. Nagsala tayo, kasi karamidan tayo. Amo yung tagsa. Apa, hindi suman dato. Inya trabaho. Agrab. Agrab. Inyapay. Pagtabas. At tabas. Hindi ka daw. Inyapay. Tumatabas mo. Inyapay. Kaliwon. Kali. Ang kalit mo. Sige, Pay. Anya mo trabaho. Agrab. Agraw. Ang kalit ka mo babaw. Agsasakar mo dato.
Nawang busis ko si Bagay. Nakarkaro din sa Ika kami trabaho. nga mabandog nga trabaho, mabandog kami nga gelet. Anya trabaho. Ang agsaksakar. Trabaho. Tabas. Ang tabas. Uy, ang best friend na dagito. Pagti na nga duwa. Nga ba'y trabaho? Ang trabaho. Awan. Ang kakalkali bubaw. Ade, sige Ah, garo. sige. Ito na yung ginigong Agsala tayo Ngayon, tikuhay. napay nagtatangko maimay, si kayo sama binalasamuda. Alay, si ka ngayon mag, kita mo ito yung, ay, kasla lang gunisa. Wow, labang-labang na lang gunisa. Naging margarot na ilkas na tilapia. Ay, labang, ay, ano ata nananaw? Wino, kabkab mo lang data. Naina! Nagtangkol mo na ito dakulap mo. Animal ka, makatitano mo dati dakulap mo. Ingay, Ay, so. iko-tiko na kinandatan kita mo, Ay, agad ka katabang. Tiko-tiko na kinya dati ka ay naapo ma-infeksyon na ka. Dato yan. Sige. Uncle, okay ka lang? Makataros ka? Aguray ka, pa ka nakapoy signal na. To. Na-restart ka, mabalin siguro. Nasobrahan wifi na ito. Sa signal mo Dato, ang skansyong kami ti Lucano song. Ngayon niya tinigamak kinya, igamam kinya. Kasi mat kinya da. One. Kas dyan. Juan. Ay, may nagalit na. May nagutog mo na mga factory defect. Abaya! Tinumaan na mga sigod dati susukaw. Alay, sige na tayo. Ay, tayaw. Sana tayo. Sala tayo, sala. Sana. Nastrot tayo, timapya. Naparang napasyal, iti balasa. Naparang napasyal, iti balasa. Naparang napasyal, kunana, ay ito, gumanon ka dito'y Salvador, taat tungaw ka. Nagkagsagana mo ko na na. Kasla nakadusni nga utaw. Nagkatawan na bagbagi. Tukaw, Jimmy. Tukaw. Yan. Basta. Ang nga iso ti pag sinaan nyo siguro dati aramidon tayo. Makapaal-al ka. Nganagan mo tatayan. Nganagan mo tatayan. Salvador. Dati yan. Kasi anay ito. May gamangkin niya, may gamangkin niya. Kasi kamad, may gaman na kanya ingin, igamang mag-ingin. Well, ano ni gamak ta ulok? Ika na mo dati ulok. Alay ka tantay tatoy. Ikaw rin tayo. Ika na. Nay, dati ti ka mayamanan nga tao dito yaw. Sabi na kanay. Nay, gana to natayan. Awi na titagana. Nagdaga kalugong na. Agay. Nagsay ka buhog ka. Inigamak ulo. Among imamag. Basta lang. Ni babam na angot. Kapugot. Ulit. Nagdigos ka. Bigay ko sa'yo. Kanaw. Sige nga, nagdigos Nagsigos ka. ka mo tay. Isang jumabon. Di ba babay ko si Bobon? Ano ito yan? Inigamak ulo ay mababainan. Nay, amo ulit nagsaw. Sumapli mo tasang awmaw. Inigamak ulo ay mababainan. Inigamak ulo ko na lang ay adayo ka ay ayatag. Inigamak ulo ay mababainan. Medyo nadagsin mo ta imam Di ko na di kansyon. Inig ka makulo ko na nahanak na imamag. Inya, di ba bati ulo ni itaw? Sige nga, masumbata. Inya ti babati ulo. Yulo. Nariga ka tungtong dali ag loading pa. Inya, di ba bati ulo, manaw? Datoy ni datoy. Di ba ba? Babawin, babang ti ulo. Alang nga di gataw. Dito'y tayo muging. Bagtitak ko lang kung nakarobat ko kitang
Ate tayo muging. Medyo nalawang mo muging mo ah. Inigamak muging ay mababaina. Inigamak muging ay mababaina. Inigamak muging una na ay agayo ka kay ay ayatan. Inigamak muging. Mas nadabarak ka. Maya tayo, daburigor ka. Agad sardinas mo di. Ay mababaina. Inyati babati muging. Datoy-datoy kas na palatang tinyog. Agong. Ago. Kita na talino suna kanya. Nagigis ka mo kami nga gigis. Ito tayo, agong. Inigamak agong. Agong. Nansag. Ate, agong ko. Tigka na mapalag. Animal ka. Nansag mal. Napang ka nagpawi-awi. Ang pata na nansag. Punasan. Ang kita punasak na kita dakulap yaw. Punasan. Brother. Dibangir. Punasan mo. Mabali na. Metal. Weng. Inigamak agong. Agong nga kadugdugong. Agong. Agong bes. Agong. Wapo ka ng ngal ka mo. Inigamak agong. Agong nga kadugdugong. Inigamak agong. Una na. Ay agayo ka pa ay ayatan. Inigamak agong. Agong nga kadugdugong. Inyati babati agong. Naka full charge dato yan. Apay manot tiniram, di ka pa'y nag-share. Inyati babati agong ni Manong ito. Agong. Nalpasin Agong. agong. Gusto maranaw. Barukong. Baro ko nga naman makaigigo mo. Magiging maatan mo siya, may gamamata yan. Itita pa ni Timid. Kita yung teammate. Inyati English, ti Timid. Kang kayo sa ngaribo no mamuan niyaw. Inya English na dataw, Timid. English. Ikamu. Mama. Sangay. Si Kangay niya English na ti-teammate. At Pugtang. sa ngaribaw. Pagtuam. English. Alam mo. Haan. Baba. English na ti-teammate. Nganganin, uncle, nganganin, baba. Frozen. Ang chain frozen. Frozen. Kapay na frozen. Baba ti baboy. Nagkatawa mo rin kasal mo na. Inigamak Timid. Ay mababain. Inigamak Timid. Mababaina. Inigamak Timid. Una na. Ay agayo ka pa, ay ayatan. Inigamak Timid. Ay mababaina. Alam mo sinta na dato. Inya. Happy Meal. Apay tahapin na. Nagsakot. Jollibee. Inda di baba ti-teammate. Nyati ba pati Timid? Tengag. Dengeg. Makapagkulok ti bagtitol. Sige nga ingay. Nya Ay, mabukal mo. Na. Manya mabukal mo. Factory di pit la dato ni kasla. Inigamak Dengeg. Tengay. Inigamak tengay. Ay mababaina. Inigamak tengay. Alam mo pumalos dato. Ay, nabumalas. Ay mababaina. Inigamak tengay. Total, bakit kayo mapatayon kayo? Ay, inigamak tengay. Kaya alam mo pumalos. Inigamak tengay. Ay mababaina. Ayun. Iti katengay ngayon. Inya ti tumader kayo ta daw. Di katengay, di Ito katengay. ti kabangir ta siya giting nga. Ang kung kaya nga may gaman dato ito, bati dato eh. Nay, sagay sa kayo sika. Sika bungal, itingipon na kanyang dati petroleum gile. Wow. Si kamot, dati kamot, tire black. Ay, black, tata. Tanawan nyo mo ta silipin nyo tanong ka ngayon. Tanong ka nga lugi. Oo. Inya kulay di mungay ni Igen.
Tanawang mo, tanong ka nga lugi. Ay! Upa Ay, na ingay! gulo ka tapayan. Nakulay na mungay na violet ka no. Siyempre na ubrios, nilimlimitan. Sige ngay nakulay din. Mungay na nga nakita. Dito ka mo bangi. Nakulay na. Violet. Animal ka, kasla na lumboy mo. Sabi Okay yan. kayo. Ngayon niya tinarami ko, tabaro kong yung aduwa, isorami din yung jibaro kong ningin ha. Dati Oh, yun. ngayon niya naramig ko kinya, may sorami dam giningin. Ay, katang di imang kasta. Duwa kayo nga, gama. Inigama. Gulay ka. Kasla mo makiling. Inigama. Baruko. Duwa kayo, pauyas mo mo. Uyas, uyas. Barukong lang! Ay, maba, bahina. Wait, wait. Inigama karuko. Sagay sa kayo. Pati sa kayo. Ay, maba, bahina. Bakit? Inigama karuko. Ulala. Bakit? Sinong bakit Ay, kayo? ko, nagpitsa mo ka ng puspus mo! Kasla ka magpuspus tingaw! Sige, di parukong lang. Inigamak barukong. Nagranggas. Ay ada yung kapay ay ayat. Inigamak Barukong. Sagay ka lang, isa na pa. Yugyug, yugyug. Agulay ka, sunapan! Kapay naguntog mo ti karkarman! Inigamak barukong. Ay mababay. Adamay! At tapay. Kinaot-kot barukong. Sa kautog mo ta. Animal ka, kita mamay di mangkaut na dakulap na maka-infeksyon! Nagdadakkel nga kalyaw! Kinaot-kot. Kamak ko ka makaot-kot. Ano? Ay, kinaot-kot barukong. Sagay sa kayo. Tag-isa kayo. Tag-isa kayo kao. Kauto mo. Ay na ba? Balina. Usag di kinaut mo, ang asuso. Naligat ti mabibitin, nasa pitipos ong. Kinuldit kot mo nga. Bungay. Kinuldit kot mo nga. Ay na ba? Balina. Inuwang bang. Ungo. Ungo. Sagay sa kayo mo. Anang. Ako na! Anang nariyot kinyayo ha. Kuray no, nagrugit ka na eh. Ilungwang kalataw. Sige, gitang kayo. Inungwak baro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Limitong da. Nalas! Uy, nagungot siya amang dan. Kaya nga eh. Inyaango na. Ang kapada na mula ango. Agkakakapsaw. Kumantsaw mo dato. Ang kakapsaw. Ano na na? Inya. Kasay. Nagtaltal. ka. Ang kakano, ang tal-tal-tal. Ano din ka ka nakapaw. Ang tal-tal-tal kang tumat ni sumat at ka. Nakita magtatatal. Di ba ang kaso na at-tal-tal? Dahil. Di banta, nakakitaam. Galing kayo mo ba? Nagkakalit na kanubon. Ikaw, bukil ka ka ba? Nagkalkalit ang ano bubong. Tatal. Duwa kayo. Duwa kayo, nagkitang kayo tal-tal. Alay, ito tayo na ito. Tungan, ito tungan Tayo ninyo. titingan. Ditan. Agin no na kayo ah. Dapat mapuyo na dito nga ni Ingeng. Gatakan. Gatakan. Matalimot. Taji may sadya ito ubot na raji madyo ulo na. Agay. Inigama. Tapos naging na kayo. Gino na kayo. Ay na, karariyan nga man dumiso ni Ingeng. Apay di ka kukukas. Siguro dati na yung nagnataramay na, dinapay na idagdag ka siguro ang bildila di pipit ko. Kita mo Naku na. Matukay mo ta sumisubeng.
Ang tulok itipit ko kasi ito. Ang kusilap. Ang piwis. Alay, go! Sige, ilaya yan, ilaya. Inigama. Agin no na kayo. Inigama. Nagsimpa ka. Simpaka. Nagngil-ngil ka mo. Inigama. Tenga. Nagdadaktul si ka. So, wala kaya na tagitaw. Inig. Galing kami ha. Baya. Animal kayo nga duway, so nga, ori factory dipik kaya iyaw. Nagbabakal. Kasano ka nakalulo na? Inigama. Lintag ka na ako. Ay, malaya. Imbal mo nga daw. Imbal. Alay. Inigama. Tenga. Ay, di makakalma. Inigama. Tenga. Ay, di makakalma. Inigama. Tenga ko na lang. Iwa ko may kabla. Inigama. Tenga. Ay, di makakalma. Inigama. Tenga. Ay, di makakalma. Inigama. Tenga ko na lang. Ay, iwa ko may kabla. Kita man ang sino kadakdag ka. Ang kinadaktal naman, kita man. Dakdaktul dataw. Ay sos! Ay na! Lintugaw! Nakabaso lang! Uray dito yung word niya ay nabaw! Nasaraka kong titugi itisang kinte! Kasi kadaktal. Haan! Nay. Kasjay karugit! May amal. Nagbagason niyo ay nabaw! Uy, ala, imbal sa amot to. Ay nabaw! Wala. Baka na atatay, tanong na natay sa malintog. Kita man eh. Ay, ay. Oo apaw! Kas naumok ti pirpiru ka! Adaw! Alay. Nag-rubber! Normal ata ka, baka daruman nga pampanigin. Alay, itulog ta na. Ayan, palakpakan tayo man abo. Dagito'y duwa nga ng tag ka ng isay. Itiladingit yung ganiga ay tihi ka, pamilya nga nasiknan. Tatay, tinundo da kayo dyan. Tatay, tulod da kayo maglang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw, kinyada nga duwa, tayo tulod men. Dagiti mga yat, apo nga makipagtulod, iji kayo laeng likaw. Sakbay na kayo tulod, aghay kayo mampay di YouTube video tayo, at ano, aghay kayo. Sa mapalabas ni Manong Aldaw, ada di kayo to ni YouTube. Ayan. Ayan, igatang mo to no bigat ti kwan yung asido paglinis ta imam. Igatang mo iti ko, pinisilin talumtog na batang. Igatang na data ti bilit kaparo. Ang baglakak katungtong na tano agsaong. Ay tulog tan sa gaysata. Ayan. Neno dati kay ayo nga ibagat patpataginop kayo lang ah. Ang kayo ang pagpakita tani managbubuteng kami. Amin to nga kasapulan nyo, ipabalon may pati dadya kalkalyon yung nga bubon. Wan. Ingat Kun kayo, kuasa Wawa. pay la kumata ka nasaya ati pa kay karyan nyo. Kun dati kay kaya yo nga pabanglo ipabalon men at ulos medyas tanong kayo nga aglamen. Ay, ikang da kayo matikwarta yun, tanada pamasayo, Madumano. madumanon, kini San Pedro. Ayan. Ay, ijay tumuluanan data, ijay ti pagpitakan ti apo init. Sino tinunahan kinyaga? Sinyaan mo, datoy mas inuna. Oh, sige. Anak, lisyan nyo tadakes na may saging. Pangsikan kunboy ka laon. Ti may masagit na datoy is arununa. Alay, tulog tayo. Nay, pamilya da dito'y duwag, gagdadan nyo, dagitay manok. Pagkuli pagpagod nyo. Ang tayo. Kita Ay, namanong buhay. ako rin kataman rapid. Sila. Alay, tulog na ka. Karuba na kayo. Tuloy kayo, tinakay karyan nyo. Diretso lang. Alright, ayan, para matanapot yan. First set miningin, nakabaapag ang awit. Nagkakadwa tayo baapag, gingana alas 12. And once again,
Ayan, palakpakan tayo man apo ni Ingin. Kastamat ng tisuling, salamat, Naimbag nga rabi.